Dali na seryo. Unsa? Dalian sa nimo ay unsa? Napay tagayon nun didto. Sus, taon sa pagdali na ba kay sus. Dali. Asa? Iyang dali uli. Dali kay lisod kay daan unsa. Lisod. Eh, lisod ang daan ba? Kasayo na yung daan dali oh. Unsa ang daan kay? Ika ba lang kaya ibaw ka layo kay tagulian, ika palabi pag ka. Eh, kay ba kang lami kay ang tagay niya. Magdali tag uli. Dapat magbilin tag kusog barong makauli tag tarong sa tuwa. Uli nga pong tag tarong sa tuwa. Akin nga. Kita na uli tarong. Agay! Sus! Giingnan lagi tika. Nawa, unsay nahitabo to karon? Tungod sa imong kapalahubog, naabta na tag hayag nga buwan. Huh? Ay, wala hubog. Hubog. Ikaw, tagay, usara, tagay mo ko. Tulo. Tulo. Unsa? Dapat lagi, di lagi tamo pala, big ibaw lisod gaindan. Ay, ay, ay. Unsa buwan? Klaro, adlaw ana oh. Hubog ikaw, may hubog. No. Hayag lagi kayong buwan, buwan lagi na no. Ikaw pa palabi ka hubog. Dalawa sige kag hubog-hubog. Ultimo hayag kayong buwan. Mayo kag adlaw, buwan na buwan. Buwan ba di ko hubog. Klaro ang adlaw ana, adlaw man ang taon na Berto oy. Seryo tana ta seryo. Bangon dia bangon kay uli pa. Agay. Dali kay buwan oy. Tungod sa kapalahubog nimo, abta na tag hayag kayong buwan. Dali. Salamat ha, hayag kayong buwan. Di lagi na buwan lagi Berto. Ikaw ah. Adlaw lagi na. Yun sa'yo mapagtanong adlaw. Buwan na buwan. Kasabot ka buwan. Sige, sa konsaon Berto akong tanaw. Adlaw gid adlaw. Buwan na buwan. Ikaw ba tungod sa mga ba? Di ka pala giinom. Ultimo hayag kayong buwan. Di ka kibaw na unsa. Wait, dali na. Uli na. Eh? Klaro, adlaw. Ano? Hayag kayong adlaw, Berto. Buwan lagi na. Adlaw lagi na. Adlaw ba? Adlaw lagi na. Hayag kayong adlaw. So, Si Jo kasabot. Hayag kayo. Hayag kayong buwan. O isigal pang umata na. Hayag kayong buwan. Ikaw kay hubog, Berto. Hubog kay ka. Hubog. Ha? Unsa ang pagkabuwan ano? Kaklarong adlaw ano? Ha? Buwan lagi. O dili man kay masuwawan akong mata. O bisig pag-isigan ako. Ikaw, palabi ka ginom na. Di na kakaklaro. Palabi. Tanga na. Pingis ramang gani ko. Ikaw. Ikaw, hatod kasi niyo, hubog kay ka. Ngano sa man na imong buwan ang adlaw, Berto, ha? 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 Sus, liso ka, kasabot. Di pa kumaluhi kamigo no matay. Sus, bawal. Klaro, kinang buwan. Buwan. Ah, Berto. Tara, may bawa na to. Kinsay hubog na tong doon. May tao nagpadong eh. Klaro kay nako. Babae na, di pa ko hubog. Ikaw ray hubog. Atong pangutanon, Berto. Ay, Okay. ato mga para may bawa to. Unsa kinang babaw? Kay ako adlaw gina. Ha? Ma'am, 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 ma'am. Ayaw, ma'am. May gabi eh, ma'am. Unsay gabi oy? May adlaw, ma'am. May adlaw. Ma'am, naoy pangutaan na mo ba? Naras babaw, ma'am, buwan man na, ma'am sa? Hindi tag kilay ni mama. Ha? Abot sa imong naong, ma'am. Grabe kilay. Ma'am. Adlaw, ma'am. Adlaw. Hayag kayong adlaw, ma'am. Hubog. Buwan na buwan. Ma'am, buwan na, ma'am, no, ma'am. Ah, klaro, ang adlaw, ana, Berto. Di ba, ma'am? Adlaw, ma'am. Adlaw. Oh. Ambot lang ka ha. Dili man ko taga diri. Dili man ko taga diri. Ah, ta ulit ah. Ibaw na, buwan na kina. Adlaw. Adlaw. Adlaw lagi, adlaw. Buwan lagi, buwan. Dito ka ka sa hubog lagi ka, hubog. Buwan na buwan. Adlaw, adlaw. Buwan lagi. Adlaw. Ano ka sila naglalis ana? Buwan lagi na. Nga earth man na. Buwan lagi. Buwan. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.